Diri sa probinsya, magsuri-suri lang ka, makasud-an na ka. Ulan-ulan na pud ang panahon karon mga parigoy, so tinturok na pud sa mga uhong mga parigoy, so nangalata naman ang uhong diya mga parigoy, wag kita kaabot nila parigoy. No problem mga parigoy, kinaya ang kulakdot na to mga parigoy. Mao na siya atong number 1 nga mautan dayon parigoy. Atong unang nga video mga parigoy is layat ito mga parigoy, pasensya na kayo mga parigoy katong murag dalunggan mga parigoy. So mao din siya ang kulakdot mga parigoy, kanang mamilit sa mga pateng kahoy mga parigoy nga puti ug color ba, gagmay ba, murag uhong style ra pud gud nga mushroom good. Tuan na nang gipampunit diya mga parigoy, kay itong season na po sila mga turok mga parigoy, kanang ting ulan-ulan ra pod mga parigoy. For sure mga parigoy is daghan na dyan ang turok sa mga pateng kahoy mga parigoy. So katurang mga legendary nga taga probinsya mga parigoy is nakaila na dyan aning klase sa utan mga parigoy. Diyan mo nakuha day katong murag dalunggan, pero kanimo na siyang kulakdop. Ingon bitaw ko nimo mauna, di ka makalimutan na pang kakao diya. Kay na nating hinog na pus kakao, bukbuk na buto na diya, bukbuko na po na diya. Kalabas pa oy. Ay kayo mga parigoy. Salamat daw. Guys. Hadaplin lang tamborong, kita namig mga tanon. Mga parigoy is kakita mi og mga balantiyong mga parigoy nga naturok sa kilid sa riprap mga parigoy. Ananas mga kilid sa riprap ba. Ana ra diya. Parisan din nagbilag bisol diya. Ana ra diya tambok kana mga bisol diya, dax kana mga bisol diya. Pili na nato dugayon mga parigoy, sa to na nang ianda mga parigoy, kay margutom-gutom na magid mga parigoy, lamin ang kaihigop sa sabaw parigoy sa matang uwan. Man agi pampugan na nato ang kulakdop diya, ihugasan na diya. Gisap-sapa na ng balantiyong nato diya, kay sa gulang man ng sardinas unya og itlog ba, na the best kina probinsya style ra ba, naon sa nagud taon ta. Wana slice na diya, automatic na diya mga parigoy, naon sa naman taon ta. Ana lang kinabuhi probinsya, simple ra ba. Ana diya. Gihiwa-hiwa na diya mga parigoy, kay bukbukunon man naon niya. Ana ra diyan kinabuhi probinsya. Simple style ra ba. Ana ra diya hugas diya. Sitisawon ra diya. Atong kulakdop mga parigoy, ato na sa bakal kamunggayon niya. Ato na hagpata na diya. Huslon ba. After og hulo sa na mga parigoy sa kamunggay, ready na ang kalayo na to diya. Tak-an na to natong kagiro diya. Siyempre, ang ato ang mga panakot nga mga lamas diya, ato ang aus Bombay diya para sa itong gisadong balantiyong mana. Ana ra diya, automatic na diya. Grabe mahala si Boys na 15. Dos, grabe ka expensive gid sa mga palitonon ng mga parigoy. May ultimo lamas mga parigoy, nagkantidad na mag 15 pesos mga parigoy. Sa 15 pesos sa una mga parigoy, makapayto gyud sudan ana mga parigoy. Karon lamas ra gyud imong 15 pesos. Pasensya na gid kayo mo sa among dipin mga parigoy. Sa medyo saba gid mga parigoy. Kay pati naman ang daan na gud mga parigoy. Ana ra diya. Sida lang na diya basta makapalit ang nindot nga mga utensils ba. Pero okay lang na, basta importante makaluto na diya, di na mahapkok na ato ang niluto diya. Lundan din na siya gamay tubig diya mga parigoy para dili sa magdukot na ato ang niluto diya. Siyempre ato ang utan ato ang ginang pahimuslan. London dito ang kulakdop diya ato ang masigsarap. Ato ang timplag utan binisaya diya. Simple style ra ba binisaya nga timpla ra ba ato ang sardinas diya para subak man na diya. Sunod din ato ang kamunggay diya mga parigoy. Nami na jud ginaonya mga parigoy. The best nga gina siya mga parigoy basta ting uwan-uwan mga parigoy. Sulbad na imong problema sa sudan na mga parigoy. Na makita rin mo na kilid-kilid mga parigoy na kung saan nagtaon ta. Kung sa probinsya, wala na problema. Ang imong problema, ang pagpangita na lang og asawa. Joke na lang mga parigoy. Kung ikaw parigoy, umangita kag asawa, pili abot ng asawa nga mukaon og dili mag-inarte nga inaaning klase sa mga sudaana. Nang klase sa babae nga kaya kang sabayan kung unsa ang imong mga tripping diri sa probinsya. Mao ni pilia. Advance na ba? Ana ra diya awan aluto na to ang tahi to diya ang kulakdop nga inutan Bisaya diya ato ang mga tantiyong with egg sardines na to diya ano unsa nagud taon ta prepare to na diya ana gihukad na ng busmins diya ari dito bukbok na to na diya mga parigoy ana kaon ta diya unya ikaw parigoy kung pakanon ka na mga parigoy mukaon ka na ka ana ra diya kay pag inarte kay kung inarte ka diri sa probinsya sureball gyud nga gutomon jud ka mong kutoy-kutoy ginantihan nimo diya mga parigoy sos gaaso-aso na gid taon na diya mga parigoy parisan ni ginamos mga parigoy utan na tong Bisaya diya mga parigoy matching with kulakdop mga parigoy mushroom tree ba ana diya dito bukbok na gid taon na diya mga parigoy di na to makalimtan na magpasalamat sa Ginoo mga parigoy kaya salamat sa adlaw-adlaw nga blessings nga gihatag niya importante nga makakaon ta sa uska adlaw katulo mga parigoy kaon ta diya mga parigoy so dili pa na to humno ni nga video mga parigoy is na pa ipalailan yung nga gaming app mga parigoy is mao siya ang Diamond Game mga parigoy easy ra kay to register ni siya mga parigoy easy ra jud kayo ang pag-register ani mga parigoy is mo ra imong phone number mga parigoy then imong new password then yung verification code kay mo send ba na sa imong contact number mga parigoy then ato ang referral ID mga parigoy is mao na pwede na to nang gamiton mga parigoy then click na to ng confirm
Next sulod din mo sa game mga parigoy. Na day mga lucky code mga parigoy para maka-earn ka 50 pesos mga parigoy. Ikaw man duwa din tag color game mga parigoy. Isugal din na to na dito na pasanayon dito. So click na to ng color game dia mga parigoy, then proceed na to sa duwa mga parigoy na siya 1 to 100 minimum bet mga parigoy, pero ikaw rin magbuhat dia kung pila mo isugal dia mga parigoy. Kaya na aron 195 spote. Boom! Ora dia mga parigoy daw 185 pesos mga parigoy. So natay pundo 380 so ato ang cash out on. So ero kay cash out mga parigoy, mo rang i-type daw kung pila mo i-cash out, then automatic na na-send sa imong GCash number mga parigoy. So ana ra kasi mga parigoy, makita nimong history dia kung pila na imong na-deposit sa GCash mga parigoy. So mga mga parigoy, ay napagdugay pa. Download na. Diamond game guna. Ato na. Samtang kakaon pa tayo mga parigoy sa atong i-shoutout sila si Kenneth Ignacio, shoutout ni Daxin Baha, o shoutout ni Ashley Pilit Career Ulpiti, o ni Joms Gomez, o shoutout ni Super Typhoon Jason Ardenio, o shoutout ni Gia Orleans Recta. O diri lang tataman mga parigoy, daghang salamat sa paghuman mo ning video mga parigoy. Kita-kits sa susunod video na to mga parigoy. Probinsyang food trip ra gud naon sa nagud taon ta ato na. Ay kalimot og share dia mga parigoy, adang ta magdugay, power peace, bukbuk.